Maayong adlaw mga kapatili, way abas ni para sa News 5 Bisaya. Sa mga biyahero diha nga dream destination ang Siargao. Sugda na ang pagpalapad sa passenger terminal sa Siargao Airport karong Biyernes, August 8. Tuyo sa maong proyekto ang pagpaayo sa travel experience o pagsiguro nga komportable ang tanan nga mga pasahero, foreigner man o mga lokal. Tungod sa padayong pagdaghan sa mga turista sa Siargao, palapdan pa ang passenger terminal building sa maong airport. Nagpasalig kini nga mas maayo ug mas komportable na ang masinati sa mga pasahero dinhi. Makaserbisyo na ang maong terminal ug hangtod 750 ka pasahero gikan sa 200 ka pasahero kung mahuman na ang expansion. Sumala sa Department of Transportation, aduna na 18 ka flights ang moabot ug molarga sa Siargao Airport kada adlaw, hinungdan sa paghuot sa mga pasahero sa terminal. Naglaom mga hensya nga dili na magkahuot ang mga pasahero sa airport nga mobisita sa surfing capital of the Philippines pagkahuman sa expansion. Apan bisan pa og unsa kanindot ang Siargao, aduna gihapoy reklamo ang mga turista tungod sa mahal nga pamasahe sa eroplano padulong diri. Nangakusog ang presyo sa ticket og 15,000 pesos hangtod 30,000 pesos gikan sa Manila padulong sa Siargao. Para sa mga residente, mas maayo nga ipaubos ang pamasahe aron mas daghan pang turista ang makadua o makabisita sa maong isla. Nakigistorya na ang mga opisyal sa Siargao sa airline companies aron mo barato na ang pamasahe, apan hangtod karon wala pa sila gipagawas nga pahayag sa mga airline company mahitungod niini. Kini sa lamang ang atong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.